Okay. Maingod to guys. Karong adlaw na ako mga friends. Magama ko racket sa badminton na tabla. Naka-vlog na eh. So human ako gabas. Ngunanin na yung itsura. Ako pa na yung sandiran ako ni. Ana aron mapurma ni siya glingin. Ana. Usay ka istorya nimo sa racket. Ayos. So kani mao na niya ang porma. Ako pa ni siyang hinloan maybe sunod adlaw para mapurma na ni siya. Ayos. Ayos kayo.